Welcome diri sa Plaza Independencia, Cebu City. O natay mahimo o maganap ay magaganap tayo na debate this morning sa pagitan ni Brother DC Coctas at Bro San Pablo Alima. Ang tema na pagdebatihan karong buntaga pamatudan yang tinuod nga bunyag nga gisugod ni Jesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Affirmative, Bro Paul San Pablo Alima, nasa kung wala. O ang negative monigar ni Bro Danny DC Coctas diri sa akong tuo. Mao ni ang atong mga lagda sa debate, mga kaigsunan, igala nga mga manuo, mga kuwan diha live. So welcome muna mo diri live nga mga nagtanaw karon. 10 minutes mao ni flow sa debate. 10 minutes na pagpamarog sa matag habi. Unya sundan ni og 10 minutes sa nga cross-examination. Anya one round system. Okay, 5 minutes ni summary. Okay, so gist ni siya niya ang matag summary o conclusion 5 ka minuto. Katapusan yung mamulong ang affirmative. Okay, 1 minute ang pangutana o niya 1 minute ang limit sa tubag. Ang mga pangutana ay base yun sa tema. Niya, number 5, dili obligado matubag sa pangutana kung wala sa tema. Mo-object dayon sa moderator kung doon ay wala pa sa rules. Pero bantayan na ito ni dili kayo tagang objection. The moment nga wala pa atong bantayan kay sa ikasiyang hatagan ng warning ang wala pa sa debate, tulog ka warning atong hatagang penalty. Kuhaan o oras kung siya'y nangutana or dugangan o oras ang usa kung siya maoy ang kontra mo'y nakalapas. Okay? So, mo na i-penalty kung magkuhan o warning. Niya, muhilog dayon sa ang duha kahabi kung musulti na ang moderator. Okay, para ni sa atong mga kaayusan sa debate, kailangan na muhilong ang mataghabi. Musunod sa ruling sa moderator, of course, kung kini, mahigayon sa rules. Okay? O niya, naani sila i-note diri nga nagdala o galingong sound system, kaya natin mga sound system diri tagsa. Alright, so, akong pangutana, muuyon ba ang duha ka hapig sa na maong format o rules sa debate? Alright, muuyon ang matag hapig. Unya karon atong pasultihon una, welcome or promotion kung namoy gustong i-promote nga programa. Atong unahon ang atong affirmative, Bro San Pablo Alima, greetings or promotion kung na may mga programa. 2 ka minuto. Okay, daghang salamat sa atong tinahod nga moderator o sa ako sa pinangkaatbang niining mong debate, Brother DC Coctas. Sa tanan nga naminaw nining atong debate sa pagtuo o sa atong viewers sa Crusaders channel. So ayaw kalimti pag-subscribe o daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. Alright, salamat. O ang negative, tagalog na ito no, makaputog 1 minute. So tagalog 1 minute sa greetings o pasalamat or pasalamat. Greetings o promotion guys sa inyong mga programa, Brother DC. Salamat kay Brad Rian Fuentes, atong moderator. Ini atong event, no? Kontra sa hindi mo na kontra sa pagtuo lang Brother Paul Alima, no?
sa Catholic Faith Defender, pero ako usab mga akong puluhan. Wala ko karon Catholic Faith Apostol Doctrine Defender. Na sa tanang mga viewers kaya nakalive man daron, inaot nga inyo ng paminaon ug Timothy Bangon kinsa naa sa kamaturan. Salamat kayo. Alright. So, mo to, mga kaigsunan, higala. O, sa dili madugay, ato ning sugdan, paminaw na to, ang 10 minutos nga pagpabarog sa affirmative, patindog sa iyahang gitindugan nga proposition sa maong debate. Welcome na to, 10 minutes, Bro Paul San Pablo, Alima. Yeah, okay. Go ahead. Okay, salamat sa atong tinahod nga moderator. Og niining kabuntagon, katungdanan nako ang pagpamatuod. Sumala sa timang gikauyunan nga pamatud-an ng tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan o sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Nganong mauman kini ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus? Kay atong Ginoong Kristo di man gyud mosultig baka. Og dinhi sa The Great Commission giklaro sa atong Ginoo ang bunyag nga iyang gisugo. Miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kini ba nga bunyag nga gisugo ni Kristo tinuod ni o dili? Ang tubag tinuod kay si Kristo di man mamaka. Og miingon si Kristo, tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga gisugo ko kaninyo. So ang ipatudlog, ipatuman di ay kanang bunyag nga iyang gisugo. O unsa man ang bunyag nga iyang gisugo, miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So, dinhi pa lang niining maong bersikulo na proibahan na nako ang tema nga pabatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan o sa Espiritu Santo. Otherwise, kung di ni tinuod, nan si Kristo na maka. O kay negative ba ning akong kaatbang, so iyan ning supakon nga dili tinuod ng sugo ni Hesus nga bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Pero ako nadaang gubuon ang iyang mga bersikulong pagagamiton. Ang iyang yung bersikulong gamiton ini, kinig yung Buhat 2:38. Gamiingon ang Apostol nga Pedro, gidapit niya ang mga tao nga magpabunyag, maghinulsol sila sa ilang mga sala o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo. Ato lang daang ipahibaw sa akong kaatbang nga ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw, Mr. Cugtas, nga kanang 2:38 dili na mao ang aktual nga pag-administer sa baptism. Nga naman, kanang maong bersikulo pagdapit pa na ni San Pedro nga sila maghinulsol. O kung sila maghinulsol, nan magpabunyag sila sa bunyag ni Jesucristo. Nganong mao man ni ang i-prescribe ni San Pedro? Kay dito sa Israel, dunay existe nga baptism. Mao ang bunyag ni Juan, sumala sa Juan Buhat 19:4. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni antong naghinulsol. Dayon, giprescribe ni San Pablo na kamo nga nagpasol
Di na mo kinahanglan bunyagan sa bunyag ni Juan, kundili ang giprescribe nga bunyag mao tong bunyag nga gisugo ni Hesus. Unsa man ang bunyag nga gisugo ni Hesus? Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So kining bunyag sa Katoliko kompleto. Kay naagod ang ngalan sa Anak, ngalan ni Hesukristo. Pero ang ila, bunyagan lang sa ngalan ni Hesukristo. O kung sa man ang mahitabo, Mr. Kuktas, kung ang imong bunyag lang sa ngalan ni Jesus, mo ni ang nahitabo din sa buhat atong babasa 8:16. Kay ang Espiritu Santo wala man mukonsad bisan o sa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Hesukristo. Sa ato pa kundi ka mosunod sa bunyag isugo ni Hesus, nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ang imog yung bunyag lang sa ngalan lamang ni Hesus, mahisama ka niining giingon sa buhat 8:16 nga naay nabunyagan lamang sa ngalan ni Hesus ug wala makadawat sa Espiritu Santo. So kung ang bunyag di ay ngalan lang ni Hesukristo, di ay wala makadawat sila sa Espiritu Santo. Unsa may ilang nadawat? Siguro Espiritu Tunto. Mo nang dakong tinunto kining bunyag nga sa ngalan lamang ni Hesus. Nganuman, wa gyud magsugo si Hesus anak nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Ambot inoon niya og maka-approve ni siya. Pero base na mangutanan na siya, Brad Paul, naabay apostol nga namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, nunid na nga basahon. Nganuman, ang sugo ni Hesus, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ug tumanan ninyo ang tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostol nga wa magsufak-supak sa Ginoo, dito man sa sugo sa Ginoo, nga bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kaya wa man siya magsugo nga bunyagi sa ako ngalan lamang, o kung ang bunyag ni Mr. Kuktas ngalan lang sa ngalan ni Hesukristo, wa man si Kristo magsugo anak. Mo ang problema niya. Kung unsa nga bersikulo mabasa nga si Kristo nagsugo nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Kay ang Acts 2:38 sa ako nang giingon, dili na maong aktual nga pag-administer sa baptism. Kasi mo na yung gamiton niya, Brad Paul, sumala sa Acts 2:38, unsa man ang bunyag nga giprescribe ni San Pedro. Ang tubag nato anak, militok si Pedro nga ang ilang ibunyag ngalan ni Hesus kay naay existing na baptism dito to distinguish ng ilang gipromote nga baptism, dili baptism by John, kundi bautismo ang isugo ni Hesus diha sa Mateo 28:19. So niining kabuntagon akong naprobahan nga ang bunyag nagisugo ni Hesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o kung mangutana siya sa mga pangutana nga dili sa tima, di ko obligadong motubag kay naana sa rules ang pangutanan wala sa tima, dili obligasyon sa usa ka habig na tubagon ka na. O sa niining kabuntagon na proibahan nako ang tima nga akong gipamatud-an ug andam nako nga modawat sa iyang naglagubo nga mga pangutana. Salamat, Mr. Affirmative.
Wala pa duha ka minutong i-wave. Okay, so next part na to, subala sa atong format, kani sundan sa pangutan ng 10 minutos. Okay? 10 minutos nga pangutan na atong iset. Okay, atong dapat tibanan nga dunay usa ka minuto sa pagporma sa pangutana niya usa ka minuto po limit sa pagtubag. Okay. Alright. So 10 minutos, Brother Danny. Imo lang panahon sa pagpangutana. Okay, salamat kay Brad Rian Fuentes. O niya hikuman. Gigamit niya ang Matthew 28:19 na doon ay sumo. Ang isumo mga apostoles. Ingon si Kristo, unyagi sila sa ngalan, Amahan, Anak, Espiritu. Masulti ba ni mo Brad Paul kisay ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu? Kaya ipapunyag ang ngalan masama kung saan ang Santo. Objection, Mr. Moderator, naa sa atong rules. Rule number 5, dili obligadong motubag sa mapangutana na wala sa tema. Ang atong tema, ang bunyag gisugo ni Jesus sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, akong naprobahan o mismo siya miapirma. Ningon siya ang gisugo ni Jesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mismo siya, Mr. Moderator, siya pagpangutana, miuyo na siya sa maong tema. So sawa na untay debate pag mahitabo kay ang kuno. Excuse me, Moderator. Gigamit niya Matthew 28:19 nga nagingon si Kristo. Paglagaw ka mo, kunya mo to, bunyagan sa ngalan Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu. Pangutana, masulti ba nimo kisay ngalan sa Amahan, kisay ngalan sa Anak, o kisay ngalan sa Espiritu para muhaw ang imong pamaton? Alright, moderators 9. Ang pangutana sulod sa tema. So, unsay ngalan kay nagisgot matag ngalan o bautismo sa ngalan. So, sulod na siya sa tema. Kinahanglang tubagon sa affirmative ang pangutana sa negative. Yes. Unsa ang ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo? Ang ngalan ko misgotag ngalan, ang Biblia nag-ingon nga ang Amahan ang iyang ngalan Yahweh. Ang Anak Jesucristo, dayon ang Espiritu Santo gitawag usab nga Paraklito. Kung ang imong gustong ipangutana ang ngalan, pero dili man ka na mo ang tema, kay ang tema nato pabatud-an nako nga ang bunyag gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o ako rin na pruibahan. Mr. Danny, motong imong pangutana sunod na question. Moderator, dili buwag sa tema ang akong pangutana. Kaya ang Next question. Previous gumay. Kaya 1 minute man, purmas pangutana. Kaya Ginoo nagingon man, bunyagi sila sa ngalan Amahan, ang ipapunyag, ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, ang ngalan sa Espiritu. Imong ito ba? Ang ngalan sa Amahan, Yahweh. Ang ngalan sa Anak, Jesus. Ang ngalan sa ang ngalan sa Espiritu, Paraklito. Kaya mauma na ang imong gitubag sa pagpangutana. Asa mas Biblia. Ganunay apostoles, bisag usa na lang kamo nga namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Kaya kung doon na kayo mabasa, pwede na ko. Pero wala kayo mabasa, muli na ko. Nawa. Objection, Mr. Moderator, naalagay sa atong rules nga dili obligadong motubag sa pangutana nga wala sa subject matter. Ang atong subject matter, ang bunyag nga gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O sa dinhi ko sa ako proposisyon, kaya ako namang na-probe, kung tugutan nato ng iyang pangutana na wa na taan sa saktong tema nga atong gipruibahan. So akong objection, Mr. Moderator, pangutana lang gud siya nga haom sa tema.
Counter objection? Itubag niya akong pangutana. Sa iyang pagtubag, nigamit siya ang ngalan sa Samahan, Yahweh. Ang ngalan sa anak na mo ipagamit sa Ginoo ipagbunyag, Jesus. Ang ngalan sa Espiritu, Paraklito. Mao nangutana kan mo Paul Alima, akong amigo. Kay ngalan man di ay sa Amahan, o ngalan sa anak, o ngalan sa Espiritu, ang ipagamit ibunyag sa mga tao, mutuos mga apostoles. Doon na kabay mabasa record, bisang usan lang kabog, nga doon ay apostoles, nga nihaom sa imong pagtubag, nga ningaon, ang alam sa Amahan Yahweh, ang alam sa anak, Jesus, o ang Espiritu Paraklito. Kung doon na tugani ko, kung na kayo mabasa pili ko, pero kuha muli na ko. Alright, moderator's time. Ganina sa affirmative stand, actually, kana nga pangutan na gitubag na daan. Dungog man na. So karon pasok gyapon tubaga brad ko ibalik lang tong ganina kay sa imong affirmative stand dungog na ko na ngay mo na nagiunhalan nga kung mangutan na siya na kay tubag. So itubag lang to. Tubagon na nimo kay follow up man na sa imong tubag. Ang tubagan na dili kinahanglan tubagon ang pangutana kay wa magid mo alain sa tema ato pang mabayulit ding atong rules nga dili obligadong motubag sa mga pangutana nga wala sa subject matter. So mahitabuon ta dinhi tapuson ta nga debate mo ni atong debatehan ng specific nga ngalan sa Amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Kay ako obligasyon dinhi pagprobar man nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Jesus bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Kung ako nang dawaton nga pangutana lihis na taan sa subject matter o wa ta mosunod sa rules of debate. Sige, 7 or 6:46 ang time. So di nato makapokus ang brother. Next question, lahi nga pangutana kay kung man naman ang objection na kuha naman na to. Next question. So klaro ha, patubag ang pangutana. Objection, Mr. Moderator, na adili nga dili pwede mo komentaryo. Direct question. Live pangutana. Next question. Live pangutana. Kay matod pa nimo layo rastima. Kay matod pa nimo ang ngalan sa Amahan Yahweh. Ug sa nangutana ko nimo asa man dapita kanigamit ang apostoles sa ngalan Yahweh. Kay karon man ng ngalan sa Amahan Yahweh. Ngalan sa anak Jesus, ngalan sa Espiritu Paraklito. Wa kay nabasa, wa kay natubag, ikaduhang pangutana. Kay dili man kabudawat sa unang pangutana, diya ikaduha. Duna kabay nabasa. Nga mga apostoles, namunya, gamit ang Matthew 28:19. Nawa! Tubag, kung ang mga apostoles nituman sa sugo ni Jesus, nunid na akong basahon. Kaya di man to supakiro itong apostoles, ikaw na may supakiro. Sunod pagkutanan. Moderator. Objection. Hindi, actually, Kaya matod pa niya ang mga apostoles mutan kayo. O matinumanon kayo. Kung nangutana ka mo, Mr. Paul Alima, duna kabay mabasa, bisag usala lang kamo. Nga apostoles na munyag, gigamit ang ngalan, Amahan, anak, Espiritu Santo para matuman ang Matthew 28:19. Nawa! Okay, moderator's time. Wala there is a rules ang sa maputangan ato ning actually dapat unta na sa rules nga mutubag usab categorical dayon naawala o niya explain kung imong tubagon, okay? Niya wala man diri na butang. So ato ning punan ikapulo nga inig pangutana oo dili naawala tubagon na unya explain ka 1 minute. Okay? So mo to'y pangutana niya. Monitor pangutana kay base og Dili, umana, okay na, okay, magkwanta. Tupago na to niya, ako lang ikuha ng kategorikan para madungog na to o madungog sa mga naminaw. Para masakto yun ding estilo sa pagpangutana sa akong kaatbang, dapat mo abahid siya sa role nga dili obligadong motupag sa mga pangutana nga wala sa subject matter.
ang among subject matter is ang iprobar nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Hesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao man ang akong proposisyon. So kanang imong pangutana kung ako ng tubayan na duha na taan nga nangasayo gawa na magsubay sa atong role. Okay, istorya na ni may mga objection. Counter objection to, Paul. Ang pangutana niya, simple kay, kung na ba'y usa ka apostol na pag namunyag o gamit ang Matthew 28, nga imong gilatag. Imo na siyang gilatag, dayon gani nagyunhan sa nimo, nga kung mangutana siya, mao niya kong tubag, so tubagon nimo naa o wala, dayon explain nimo nga katong ganina imong tubag nga ang mga apostol mautan magha musunod mo tay tubag okay na ta next question ta pareho kog tubag naa wala explain. Gitubag talaga nako sa di man maminaw nga noon ni dananakong Ebro kung ang mga apostoles gisugo buutan man tong nituman ang sugo Mateo 28:19 bunyagi man sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug miingon man si Jesus tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostoles bisan di na nimo basahon na kay sila nagsunod sa sugo ni Jesus ang bunyag nga ilang gibunyag mo tong gisugo sa atong Ginoo Kristo kay di man to supakiro to mga apostoles ikaw laman ang nasupak-supak sugo sa Ginoo. Alright, Acceptable lang imong tubag pero since naman tayo rules warningan ako kay wa man di ka dungog sa naa o wala pwede man to ignon nga wala pero i-explain so warning ka sa ang affirmative kay wa mo ka dungog sa naa o wala okay basta acceptable na to yung explanation okay ka to since walay na wala warning niya. Next question. Kinahanglan ang pangutana tubagon. Nag-ingon ka mga pusos, butan yun gayo. Kaya ang pangutana, kay butan mga apostolis, ato makita yun ang pagtuman para mapruiba, mabutan sila. Gigamit man yung mga 2019, kaya nag-ingon, bunyagi sila sa ngalan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, kamobre sugo, ngantos apostolis, masulti ba nimo? Suma sa mga ibang Biblia, kiun sa pagtuman sa mga apostoles. By the way, last question ni siya o niya last tubag. Mr. Cogtas, sa dihang namunyag sila, huwag yun tayo mabasa ang ilang aktual ng pag-administer bunyagi sa ngalan ni Jesus lamang. Kanang aktual na pag-administer sa bunyag, huwag yun na mabasa buksahin, bisan akong ikaw na. Pero dito man ta sa sugo ni Kristo, kay mo may atong topic. So akong naprobahan na sa akong topik ko, nga gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kung sa aktual na pag-administer, ang atong matubag niya, kaya mga apostoles, matinumanon man sa sugo ni Kristo, mo ang bunyag na ilang nadawat. Ikaw kay supakiro man ka, bahala kasi mong kinabuhi. Okay, so nindot kayo mga kaigsunan, higala. Oto ang first part, affirmative, o niya isundan pangutana. So ngayon, karon atong paminawon ang negative kung unsay iyang gidala na argumento. Kutsara o bulldozer. Atong paminawon si Brother DC, 10 minutes. Brother DC Cogtas. Salamat kay Brother Adrian, no? Tinala ko sa pagtuman sa mga apostoles. Una, Matthew 20:19, dunay kasuguan kay pagbuhat sa mga apostoles. Huwag hinay niya ako sa utak. Kasi ko rin. O niya, tapos, sa mga buhat sa mga apostoles, ilabang gituman. Ilabang gituman.
atong tanawon giun sa pagtuman sa mga buhat sa mga apostoles. Sa buhat 2:38, gisgutan ni San Pedro ang sugo ni Kristo. May tungos po niya. Kaya mga apostoles din man sayo. Ano naman? Buhat 2:1-4. Sa adlaw sa Pentecost, oy adlaw nga si Pedro nga nagwali may tungos bautismo. Kanya, kung may sa Ginoo na sa Juan 14 o Juan 16, kunya abot sa Espiritu. Kining Espiritu magapahinundong sa tanan akong mga gisugo kani. Si Pedro nga di ka mamuali, oy kamuha na muali. Ano naman? Puno sa Espiritu Santo. Tingos, mga tao, mga senyores, unsa may among buhaton. Primero gito gisgot ni Pedro sa punian. Nasakit tayo mga tao nung tubag si Pedro. Matag usa kaninyo mag-inulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron mapasaylo ang inyong sala. Haong bas Mateo 28:19, haong kayo kang ipagamit ni Kristo bunyag ngalan. Ito bang ni Pula limag nina ang ngalan sumahan? Yahweh. Ang ngalan sa anak Jesus. Dapat doon ay records Biblia nga mabaong si mong rason na makita na ito nga mga apostoles namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Pero kung sa may gisugo usulti ni Pedro, ngalan lamang ni Jesus. Nga naman, ang buhat 4:12 ilang ake, wala nang laing ngalan. Terus pula 5 na laing ngalan Yahweh. Pero doon na ba, records Biblia nga po sa namunyag sa ngalan Yahweh? Wala. Iksod sa pangalan nga Yahweh at Jesus o Paraklito. Isundan na kong pangutana. Doon na ba kayo babasa ng mga apostoles namunyag gamit ang Mateo 28:19. Tulo ka pangutana. Wa yo'y natubang nga insakto. Sige lang rason. Supakira magod ka. Karon, ato tanawan ng mga apostoles. Ang mga apostoles bunyag 2:38. Dili man bunyag gigamit Mateo 28:10 kaya gisabot man nila agad sa Holy Spirit nga diha nila ngalan ni Jesus. Buhat 4:12. Wala na ilay ngalan. Moto mga apostoles namunyag. Kaya unsa may gisulti ni San Pedro sa mga tao nga dili mosunod sa iya. Nasa buhat 10, paminaw po na 5, buhat 10, 47, 48. Gayon pagsulti ni San Pedro, sila nakadawa ng Espiritu. Kami usap. Doon na ba'y kaninyo mubabag? Aron kining mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Jesus, niya, 10:5 mubabag. Si San Pablo, iwit nga apostol, iwit nga sulugon, ang bunyag gaya giwali, bunyag nga giwali ni San Pedro, dili bunyag ni Paul Alima. Sabi gisulti ni San Pablo, kupad niya ito, uhat 19:4-5. Ningos si San Pablo, kang kinsang bunyag ng inyong nadawat. Ningos siya, kang Juan. Si San Pablo ningon, ang bunyag ni Juan alang lamang sa paginulsol. Pero ang bunyag na ilang gigamit, o ang bunyag ni Pedro, o ang bunyag ni San Pablo, dilis 4:5, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Kristo. Duha na ka pamatod. Ingon ni Biblia, usa duha nga magkaoyon. Inood, si Paul Alima, bisan usa way nilaman. Si San Pablo nga iwit ka apostol Ginoo, unsang bunyag yang giwali. Buhat 19:4-5, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Kristo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Wag gimingon, gibunyagan sila sa ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Yahweh, Jesus, Paraklito. Wa sila mo gamit na ang ilang giwali. Uhat 4:12, wala na kay laing ngalan.
O itong ngalan ni Jesus ang ilang gigamit agad sa Espiritu na niya nila. Di ba ito magsud ni Espiritu? Kaya kung si San Pedro namakak nito Espiritu sulod niya. Isa may namakak karon. Si San Pablo, di ba? Wala naman kung saan sa Espiritu, lahi ang itong apostoles, kaya sa adlaw na niisko si San Pedro, bautismo, nagasinggit siya. Paginulsol ka mo papunyag sa ngalan ni Kristo Jesus ang mapasaylo mo sila. Isinggit mo ni Paul, di ba? Wala. Hindi mo pa yung leader, si San Pedro. Basta ato pa San Pedro, si Parit ba sa inyong bunyag? Ito mo. Atong sundan, buhat 10:47, 48. Ningo sa San Pedro, doon na bahay kaninyo mubabag, arong kina sila bunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Si San Pablo mo gyapon, o sila gibunyagan sa ngalan ni Jesucristo, igamit sa buhat. Dunay na bunyagan, ilan ni Filipe, karena buhat di size bunyag sa ngalan ni Kristo nasa buhat 8:12. Bunyag, ang problema lang sa ilang pagbunyag katong nabunyagan wala makadawat og Holy Spirit. Motog giadto na Pedro gipandungas kamot og nadawat na ang Holy Spirit. Pero dili na isyo ako lang itubag kadunay gibunyagan diha di Filipe sa ngalan ni Jesus. Pero wala makakunsa ng Espiritu Santo, motong giadto ni Pedro o gipadungas kamot o nakadawa sa Espiritu. Pero wala na sila bunyagin ko sa koy. Ang gibunyagan ko sa biha, katong bunyag na darawas mga tao. Buhat 4, buhat 19:4. Kang kinsang bunyag inudawat. Ningon ang mga tao, kang Juan, ito ba si Pablo, ang bunyag ni Juan alang lamang sa kapasayloan sa sala. Ano? Alang lamang sa naghinulsol sila mga sala. Pero ang bunyag na ilang gigamit sa San Pedro, bunyag na kapasayloan sa sala o magpasaylog sala o magdawat kita sa Espiritu Santo. O na nga, insakto kay mga apostoles kag ipabunyag ni Jesus ang ngalan. Dili amahan, dili anak, dili Espiritu kay ngalan kung unang amahan. Kung ikaw sugoon ka dito, dong pagpalit o bitsen, pagamot mo sa dira, ingon mo sa dira, dong pagpalit o bitsen, di ka sakpaos sa dira. Ang ipagamit ni Jesus, ngalan. Muli didikta sa Espiritu ngadto sa mga pulis sa dihang nagwali sila sa buhat 2:1 ngadto sa 38. Pila ka mga taong gibunyagan nila. Yan ang nagawa. 3,000 kisang bunyag na nagigamit. Unsang bunyag na klase gamit. Ngalan sa Kristo, 3,000 yan ang adlaw na bunyagan. Ang gisulti sa Pedro, 3,000 ang nadugang sa ilang pundo. Priba! Buhat 10:47-48. Doon na ba kaninyo mubangan? Kakini mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Kristo Jesus. Niya Pablo Lima. Siya nagpusa. Si San Pablo, dili ito parehan. Ito, so ni San Pablo to. Ang bunyag si Pablo, parehas bunyag ni Pedro. O sila gibunyagan sa ngalan ni Jesus. Period. Okay, napay 1 minute and 20 seconds nga gi-wave. Alright, mga kato, ang inyong nadunok, ang nadungok mga higala, DC Coctas nga nasa negative side. Sa di pa ta mapadayon, atong i-shout out dahil yung mga nasa live, no? Sila Rusby, okay? Sila Ayan J. Villarmia pala. Salamat sa pagtanaw. Karon atong sundan sa 10 minutes nga cross-examination. I-cross-examine si Bro ni Coctas kay Bro Paul Alima. Gikodlo nimo ang buhat kapitulo 8 versikulo 16 kadunay wa makadawat sa Holy Spirit. Yes. Unsa man nga bunyag ilang dawat ato gawa sila kadawat. Buhat 8:12.
bunyag sa ngalan ni Jesus. Ang bunyag sa Filipe. Pero problema lang, kaya wala sa magkadawat ng Holy Spirit, kung giyatuan ni Pedro, ipatungan, nakadawat na sila sa Holy Spirit. Okay. So, ang bunyag di ay sa ngalan lamang ni Jesus, doon na di ay something problematic, kay usahay, dili ang Holy Spirit mo konsat. Ini question. Kaya ang bunyag na nadawat, ngalan ni Jesus. Ang problema lang, kaya wala makadawat ng Holy Spirit, dilim na isyo. Ang bunyag, bunyag nila sa mga pulis nga tungawa makadawat ng Holy Spirit, ngalan ni Jesus. Buhat mo So sa ato pa sa pag-ingon nimo nga gibunyagan sila sa ngalan lamang ni Jesus, wa sila makadawat og Holy Spirit, nagsulti kag tinuod ni adto o na makaktuba. Nagsulti tinuod pa maging atong Pedro o gipandungan sila para makadawat og Holy Spirit, pero kadto mga tawhana nabunyagan sa ngalan ni Jesus. Ang kuwang lang kay wa makunsari sa Espiritu Santo, pero ang bunyag ilang gidawat ngalan ni Jesus buhat ko sunod sa ina. Sa ato pa kay wa ka man nagsulti baka nagsulti kag tinuod nga sa dihang gibunyagan sila sa ngalan ni Jesus, wa sila kadawat sa Holy Spirit, tuba. Dili issue, dili topic Holy Spirit. Ang issue na bunyagan. Ang issue bunyag. Dili question mo sa kadawat. Mo bitaw dugyad to ni Pedro. Pero sila wa usni bunyag. Kundi lagi pandungan lang ang mukunsa ng Holy Spirit. Pero dili issue ang Holy Spirit. Kundi ang bunyag. Balik sa tema. Okay, balik ka na tema. Balik sa tema. So, sa Mateo 28:19, miingon man sa Jesus nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nasayop ba si Kristo sa iyang pagsugo o wala? Categorical. Wa pasipyat si Kristo. Pero timati ang isugo kanawag yung sa pagtuman. Objection, Mr. Moderator. Tubag pa ko, isapaw siya. Objection. Wala ta magtima o pagtuman. Ang naa sa atong tema ang pagsugo. So matod sa atong rules, tubagon ang pangutana nga haong sa tema. Ang tema nga akong giproibahan nga ang gisugo ni Kristo nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tubaga ang pangutana sa pag-ingon ni Jesus niini, nagsulti ba sa tinuod o namakak? Tubag. 1 minute ang tubag. Ya ay Ay, moderator's time. Gitubag, klaro man ang tubag. Ingal siya, wala mamaka. Kanya katong iyang giingal sa pagtuman, parte to sa iyang tubag propol. So, padayon na ang iyahang 1 minute, kay parte man to siya tubag. Pero natubag na niya, ay raw pagsapaw, kaya ang rules, mutando na explanation. Papaga mo 1 minute. Sapaw na. Wa ka mo sumbay rules. Tubag. Doon na ayan, moderator's time. Another commentary, warning number 1, wala'y komentary ni, diretso ta. Humana o decision si moderator, padayon na imong tubag, kay doon na kay 1 minute. Sige. Atong timan-an ang Matthew 28:19, dilis po alima mo igisugo. Doon nila mga apostoles. Tanan to kung giunsa pagtumas mga apostoles ang sugo sa Matthew 28:19. Ang pagtuman inani. Sa diha nga gitumas mga apostoles, dili mahitabo masipyat mga apostoles nga naman naagon ang espiritu nila. O sa ilang pagbautismo, ang sugo sa Ginoo nga ngalan ilang gigamit ngalan ni pabunyag o napagdiskan ni Pedro nga bunyag ngalan yun, dili. Sige, go ahead. Ngalan yun, kay ngalan mo ipabunyag. Sunod nga pangutana, kay miangkon ka man nga sa pagsugo ni Jesus nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mitubag ka man nga si Kristo wa mamaka. Sa ato pa nagsulti sa tinuod nga ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Si Santo. Kristo nagsugo. Pero talaga na ito, giunsa pagtuma sa gisugo. Moderator's time. 1
Wala pa siya na humay pagmana to kay 1 minute man ang pagkuhan. Asa lang para uwasan na itong nabagsakaw yun. Okay? Naroon na to. Rephrase or repeat magpot. Mayroon ka ganina nga si Kristo wa mamakak sa Mateo 28:19. Kay wa man kaha si Kristo mamakak sa pag-ingon ni Jesus, sa pagsugo niya, nga bunyaki sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, nagsulti ba siya tinuod? Ito ba? Ano na magkakaginoo, tinuod mo gina. Pero tanaw na to, ang isunggo, itsong lang kaghunong niya. Basta ikang Biblia, tanaw na mo giun sa pagtuman sa gisugo. Dili ka pagbasa ni mo, mauna ni! Pero ang pagtuman dito sa gisugo, di man mau. Lahi man, gisabot na tungod kay ano, ang ipabunyag, ngalan. Ngalan mo nang bumuni. Proper na mo na ngalan. Ang Espiritu malikunsa sa apostoles, gitudluan sila. O sa naingon sa Biblia, 1:8:40, 1:6:13. Pagkabot sa Espiritu, tudluan ka mo niya. Sadya may bunyag Espiritu, kaya puno sa Espiritu, di mo ito masipya. Lahat mong Espiritu niya, ngayon Espiritu po niya, maginulsol ka mo. First time, pag itong Espiritu po niya, o magpabunyag sa ngalan ni Jesus. How was Matthew 20:19? How tayo? Kaya ipabunyag sa Ginoo, ang ngalan. Next question. Mr. Coctas, kay mitubag ka naman nga si Kristo wala mabakak sa iyang pagsugo, gabunyaki sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o nagsulti siya tinuod. Sunod nga pangutana, unsa may imong gipirmahan? Gatima, ito ba? Dili topic, pirmahan ako. Unsa man, objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana ba, kay miangkon ka naman nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Jesus nga bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang pangutana, unsa may naa sa tema, pagsugo o pagtuman, ito ba? Unsay na astima. Tanaw na to, giun sa pagtuman, sa gisugo, sa nagsugo. Muna tima. Dili kay tanawan mo, unsay atong ipirmahan. Ano ka pirmahan na to? Debate na mula di ba? Dili ta sa atong pamatuon. Tanawan na to, giun sa pagtuman, ang gisugo, sa nagsugo. O kantong nagsugo, nahimuot pa sa gisugo, sa pagtuman sa itugo. Nahimuot man kayo. Huwag kayo tingon na sipyat ka, Pedro. Wala. Sipon na 5 na yun. Wala ko ba, wala na ko na, wala ko na yung gantong balik ako no para sa nangan our brother PC. Ang categorical mangod is, ang unsa ko na yung ipirmahan, ang pagsugo pa o ang pagtuman. Tubag siya sa duha. Kung wala kayo tubag sa duha, pwede na next question. Kung nagpirmahan rin, sa tayo naman conversation sa chat, yaman, atong masahon. Mr. Moderator, kay ni ano mag-usapin debate sa ako. Yes, ako sa kabagon. Hello bro, imo siya na ko ha. February 4. Ako affirmative. Ako babatudan nga bunyag gisugo ni Jesus mo ang bunyag sa ngalan sa Amahan. Why pirma? Tanto. Imo ni chat. Doon sa ipakita na ko. February 10. I-comment ko niya, naana pa ka ni Manila, lagi ako dire. Pero sa nita mo, ako ko rin hagit. Siya nang hagit ako, February 10, no? Ay, dia chat niyo. Okay. As a moderator, actually, nanay 1 minute ka pinakabilin. So, doon na pa yung sa kapangutana. As a moderator, ganina, akong gibasa ang tema. Alright? Akong gibasa ang tema. Pag human akong biyasa sa tema, ingingon rin pamatudan nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Jesus mao ang bunyag sa ngalan ng Mahal Anak o Espiritu Santo sumala sa Biblia. Akong gibasa ang rules o format. Pag human nangutan ako, uyon ba mo?
negative and affirmative. So nauyo na ni. Ako ipa-rephrase niya kaya wa magkita diri pirma. So ang nagpirma diri ako raman og si Bruce pang ipa-rephrase. Giyuyunan niya pero wa niya pirma diri. Pero nangutan ako ganun, giyuyunan ba ninyong duha ingon sila? Yes. Okay, nadungog ninyo tanan. So ipa-rephrase ko no, Brother Bro Paul, ang pangutan na next question. Mr. Moderator, last question naman lang yun eh. Ako lang i-grab the opportunity. I-refresh na ako ang pangutana. So, unsa man ang imong giuyunan nga tema? Pagsugo o pagtuman? Tubag. Ang giyunan atong tema nga debatihan, dili pag-uyon-uyon sa burganan, o nang imong tema nga imong gingon. Pagtuman pagsugo Basa na imong pamatud-an nga ang bunyag nga matuod, Matthew 28:19. Og supako na nako nga di na tinuod. Okay, last question. Sa Mateo 28:19, unsa man ang verbatim nga sugo na Hesus sa Mateo 28:19 nga bunyag? Simpor kayo, tanaw na to giunsa pagtuman sa gisugo. Objection, Mr. Moderator, ako pangutana sa Mateo 28:19 kay last question ko lang eh. Unsa man ang mabasa verbatim nga bunyag kag gisugo ni Hesus? Gusto ko, Mr. Moderator, nga diha gyud sa iyang manggawas ang tulong sa Mateo 28:19. Subaka na. Okay, hindi na kailangan mo check kay naminaw si moderator. Okay, so ang pangutana klaro kayo. Unsay verbatim, basahon nimo na word for word kay verbatim pangutana. You don't have to object. Okay. Kay kundi siya tubaga na warning. Okay? So tubaga pa nito kay nindot na pangutana. Matthew 28:19, sugos Ginoo, bunyagi sila sa ngalan ng Amahan, Anak, Espiritu. Ayaw mo pamampan, yan ang ngalan sa Amahan, o Anak, o Espiritu, dili pinangalan. Ang ngalan ang ipangita. Pag-abot sa mga pusod kay Brian man to, ingon sila, pag hinulsor o pahunyag sa ngalan ni Kristo, ano pa sa ilo sala? Sa iyong mga apostoles, wala. Si Paul Alima rin na sipya. Congratulations! Alright. Salamat mga kaiksyonan. Ikaduha ako. Karon, anita sa ikaduha nga yugto. Rebuttal round. Rebuttal round ano? Ako na ni, dito na dahil no? One round na. Okay, one round system. So, karon 5 minutes na lang ang conclusion. So, unahon ni, no? Summary, conclusion, unahon sa atong negative 5 minutes. Okay, 5 minutes. Really, kali. Ano na Summary. Okay, Summary, 5 minutes. Okay. Si Paul Alima sa iyang pamahayag, ipilit yun ay ang unang nga Matthew 28:19, smogin ko na ipatumas Ginoo. Unya, tapos, ilan ang diwali, ilan isangyaw, ilan ipadalipdan, samtang si Apostol Pedro nga mo'y gisugo sa tanan. Dahil man sa ilang pagkuha. Si San Pedro nga mo'y gisugo, may tungod sa bunyag, gigamit ginilang ngalan. Nga naman, talented kay mga apostoles. Kaya gigamit ni Kristo nga sugo, bunyagin sila sa ngalan, singular. Kaya ngalan ba ipabunyag? Right mga apostoles tungod sa Holy Spirit nga diha nila. Nasipiat ba mga apostoles? Wala. Iyang ituman na Matthew 28:19 nga ngalan mo yung lagi gamit sa pabutismo kay mo'y sugos Ginoo nga ngalan usa lang kangalan ngano usa kangalan raman tungod kay ang buhat 4:12 ang mga pusis sa gingon wala na laing ngalan nagihatag sa silong sa langit ang kanato magaluwas. Sakto ba ang walis mga pusis? Sakto kayo. Sa
Saliya nga si Pedro, namautismo sa ngalan ni Kristo. Nasipyat ba si Pedro? O nasipyat si Pedro ay ang kunin ng leader sa Iglesia Katolika? Ano, dako kay sampa ninyo, nanudlo mo si Pedro, amo ng leader. Ano di mo pareho bautismo po? Nautahan ko ni mo kanina, doon ka ba'y mabasa? Ang mga pusos, namunyak sa ngalan sa mga anak Espiritu Santo para matuman ang 2019. Si Paul may tulog ang pungutan na wag yun natuman. Namuntahan pa ko niya kanina, basulti ba ni mo kisayngan sa anak? Kisayngan sa anak? Dugay isa nito ba, kung pa mamis ko na rito, di kasulti. Nangalan dahil sa amahan niya, ngalan sa anak Espiritu ay si Jesus. Ang ngalan sa Espiritu Paraklito. Mo na isulti so. Napugos siya kay maaman diri. Sulti siya na. Nangatay ako. Doon na ba'y nabasa nga mga apostolis na munyak sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Zero. Kaya kung doon ay nabasa, kaya muli na ko, hindi na ko. Huwag nabasa, hindi ako. Sabot ko ay mga pinili. Una, si Pablo, iwit prayers to God. Huwag man kanibawas Paul kung sa tuwig at tawag sa Pablo. Huwag kanibawas. Huwag po kanibawas Paul kanong sa nagwalis Pablo. Pero sa nila nga si Pablo nagwali, di si palit ba sa bautismo ni Pedro? Wala. Si Paul alimara, o si palit. Si Paul na San Pablo nga taga Iuyo. O sabi isulti ni San Pablo, buhat 19:5. Dosunod lang. Kagkit sa bunyag ni Lawak. Siya kahuan. Bunyag ni Juan para sa Panginoon. Pero bunyag na mo, bunyag Pedro, kapasailuan sa sala. O sabi isulti ni San Pablo, buhat 19:5. O sila kibunyagan sa ngalan ni Kristo. Dua kasaksi ang gigamit di Paul, zero. Sabi daw. Dua may ni-witness si Paul. Ganun ay usang apostolis. Namunyak sa ngalan sa mahan. Nagsige na siya balik-balik, sugo. Sugo na Paul. Pati yung 2019, hindi na katumanan, sugo na. Itanong sa nauna ng mga sugo na. Kisa gisugo. Diyon sa pagtunga sa isugo. Diyan gisugo. Namunyak sa ngalan ni Kristo. Suka ko niyo, apostolis ka. Pagkasama lang na abot ka din sa simula, pagkasama lang na ito. Bawas na. Di ba? Ang mga apostolis sa diyang namunyag sila, kahit di sa Espiritu, di ito masipyat, buhat 2:1:4, napunuan sila sa Espiritu Santo. O sa ilang pagpamunyag, gisgutan ni Pedro nga usa kang nanagat nga di ka mawali, ngampun niya sa ngalan ni Jesus nga may tubos Ginoo, ngalan ibunyag Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang ngalan Amahan, Anak, Santo, Jesus. Kay kanto mga apostolis, usara ang ilang ngalan nga giwali nga kanato makaluwas. Buhat 4:12. Kaya nitubag si Paul, Yahweh. Sa may apostolis mismo Yahweh. Inyo pang ginganlan ng Paraklito, tapos Biblia nga ang Paraklito, ay mapagbuhat-buhat usa, ay mapagbuhat ugan, kay wala nga ng Espiritu, ang Espiritu Kristo, hindi Paraklito. Basahin ko sa Biblia, namin Paraklito. Ha? Ayong balita Biblia, ayaw po gamit ng libro. Ayong balita Biblia. Ini. Time is over. So, muna, 5 minuto conclusion. Salamat, palapagan na to, Bro DC Bukas. Ano karon ng affirmative, Bro Paul San Pablo Alima sa iyang 5 minuto nga summary. Okay, daghang salamat sa imong napalpak kapag kuba sa akong tema. Kay dito sa akong katapusan nga portion, nangutan ako kanimo nga unsa man ang mabasa verbatim nga sugo ni Kristo sa Mateo 28:19 ug migawas gud sa iyang baba nga bunyagi sila
sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug mao kana ang admission sa imong kapildihan niining maong debate. Kaya ang debate is affirmative ug negative. Once nga ang negative mo affirm, sa giprove sa negative, pildi gyud siya. Mao nang wa gyud ko magtuo nga kining si Mr. Gugtas sa debate mangtas. Kay ngano man sige ra man in taom siya kaugtas. Og tungod niini ang mga pangatarungan ni Mr. Dani di gyud makadani. Mao nang ako siyang tambagan nga hapit naman ang kautuhon, mas maayo pa muuli siya nga malinawon sa iyang panibalay og didto mukitkit og dugot og bahaw aron maulian ang iyang dakong kauwaw. Dili siya abiding sa among proposisyon. Ang among proposisyon, ang tinuod nga gisugo ni Hesus nga bunyag sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ipangutanan nako siya, si Hesus ba sa dihang gisugo niya kining maong bunyag na makakba si Kristo? Unsa may iyang tubag? Wa mamakak. Kay wa mamaka, nagsulti ba si Kristo tinuod nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Mitubag siya, nagsulti sa tinuod. Unsa may akong idebate niini? Kani uyo naman sa akong tema. O ang iyang sayop nga interpretasyon sa Acts chapter 2 verse 38, kanang Acts chapter 2 verse 38, dili na ang aktual nga pag-administer sa baptism, Mr. Gugtas. Muna ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw nga dili na mao aktual nga pag-administer. Pagdapit na ni San Pedro nga maghinulsol sila o i-prescribe ni San Pedro ang bunyag na gisugo ni Hesus sa Mateo 28:19 o kung sa ito nga bunyag na imong gisulti mismo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang pangutana, nganong maumanto ang i-prescribe sa mga apostoles nga bunyag? Kaya dito sa Israel, ang historical context na ini na ay existing na baptism nga mautong bunyag ni Juan, Acts chapter 19 verse 4, to distinguish nga ang mga apostoles nagpaila-ila og bag-ong bunyag, dapat ilang gamiton ang bunyag ni Jesus para mapalahi sa eksistido ng bunyag ni San Juan. O dito na palpak siya kay kini mag-iyang basa-basa ra magud ning Bible, wa gyud mag-study og historical background, historical context. Mo nang akong giatubang si Mr. Gugtas niining moong debate sa paglaom nga makasabot siya sa kamatuoran. Kaya akong nakita nga nangitgitan siya sa iyang salabutan, puro ra pagpanghambog o ang iyang pagpaghambog. Ako siyang advisan, mas maayo palang unta nga di na siya mag-radio announcer. Magtuko na lang unta kinig vulcanizing siya. Kaya nagtuo ko nga siya ang punuan sa hangin. O kagod niini, makaingon ako nga napalpak ang akong igsoon o kini nga debate, mo'y debate nga kadaugan sa kamatuoran nga si Kristo wala gayon mamaka, nagsulti yung tinuod nga iyang gisugo nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O miingon si Jesus, itudlo ninyo kini ang tanang sugo nga akong gisulti kaninyo. O si Mr. Gugtas, naugtas na lang sa supak-supak sa Mateo 28:19, may angkon siya na si Kristo wa yun mamakak, nagsultik tinuod o mao kana
ang proposisyon nga among gidebatihan pamatud-an ko nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Jesus mong bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug miuyon ang akong kaakbang maunang mismo ako ug kamong maminaw makadeklara sa kadaugan sa kamatuoran. Palakpakan nato ang Ginoo o congratulations Brother Kunta sa imong kapildihan. Alright, so daghang salamat. Amigo na sila ha. Okay.